Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mga kasama, aniya ang nagsumpay ning bag-utang sugilanon. Ikaw, akong unungan. And gave me dignity. Selos ko taon. Nga naman, doon na may relasyon na magselos yan ako. Ako mo'y maalaot. Okay, Unsay okay? aron dili na magsamok-samok si Jack. Mag-live-in na lang tanduha. Unsa? Wa pa lang itugot ini sa ato ang same-sex marriage. Maong mag-live-in lang una ta. Na, di ka talibakon. Kisa may malibak na to. Ang wa kasabot sa tong kahimtang. Ulos ko ta mga babae. Unya, magtipon. Living like as husband and wife? Ni. Nahigugma ka na ko, wa. Of course, love ka na ako. Pero... Kung tinod-anay kang nahigugma na ako, dili ni mo tagdun unsa may isulti sa uban. As long as you're happy with me, why worry? Wa pa man gud mahibaw si mama sa tinod-anay na tong relasyon, sitwasyon. Tug-ani na siya. Alma, may sakit baya si mama. No, B. Sultihi si mama nimo nga gawas nga love ko nimo. Labaw kang nagkinahanglan ako tungod sa iyang sakit. Willing kong mo shoulder sa tanan niya medication. Basta mabuhi lang siya. Basta malipay ka lang. Ay, siya. Daw siya ka. Ayaw ko hilabti pa. Ay, di ko ba hilabot, di mo ay kung dili mo ipanglabay mga butang liya. Mura mo siya ikay na malik ala da. Napatuya mo lang paglabay liya. Ay kabalaga. Ako ra nang ilisan kun maminyo naming duwa sa alma. O siya. Pero ang animal, wag ko pansin na. Mo pansin ka tong parihas niyang babae. O siya. Shit! Nanguyab kang alma? Oh, ano nakugamang ka pa? Di pwede? Anong imo mo kikatawan? Ay, di ko makatawan ni mo. Nga tumboy magyud tong imong napilian nga panguyaban. Ay, nausa man ka. Nausa man tao ka, Jack, oy. Nga nung imo magyong tuyuan na si Alma, oy. Nakaminos di ka na ko pa? Ha? Wa ni mo hunahunaa nga kung makasal ko ni Alma. Labaw ba kung nakadaog sa luto? Suma. Nakaila ka man sa ginikanan ni Alma, di ba? Di ba super rich? O kung mga matay na sila, si Alma mo'y makasawd sa ilang hinaguan. O kung mambinyo na Miss Alma, madato sa ko. Kay inig kamatay sa iyang mga ginikanan, ipaanal ko ang among kasal ug makigtunga ko sa katigayunan nga iyang maangkon. Ay, O baka ha? Maglunang na lang ko sa ilang bahangge. Unsa man, ha? Nakaminos ka lang gihapon sa akong mindset? mindset sa imong mata. Ay, ambot lang imo, Jack. Di man ko makaingon nga bogo ka ba? Tungod kay gipa-eskwela taman ka. Pero wa yun ni mo gamita, oy. Di lagi mahimong higugmaon ka ni Alma. Kay lalaki niya kasing-kasing, ha? Sabta na! Unsa man? Gusto ka nga ako'y musulti ni Mama Taling? No,
Kanus apa man mo siya tug-ani sa kong plano? Ayaw lang gud pagdali-dali, good. Ikaw mo akong ginauna, no, B. Gihasol ka nagmaayo ni Jack. Sa gayon nga masayod siya nga nag-live-in na ta. Muundang na siya sa paghasol ni mo. Maugid ka na mahitabo. Huwag yung kisalig na ko. Alma, dili man tingali ni masulbad kung magdali-dali ta sa atong desisyon. Doon na ba sakit si mama? O dili kay basta lang sakit. Cancer. Nahibaw lagi ko, ana. Pero andam kong mugasto sa iyang kemo. Kung mag-radiation siya, akong gustuhan. Nahibaw ko. Sakitan yun si mama. Kung masayod siya sa atong sitwasyon. Maumanggani nga ato siyang prangkahan. Aron matimbang-timbang niya ang pagdawat sa kamatuoran. Please. Basta di nga ako mo ay makiksulti niya. Nga, mapasabot ko siya pag-ayo. Nga nung ingon niya nga atong relasyon. Grabe. Wagin siya makasabot nga. Suod bang kayo ta? Ang pagtuo ni mama, nga best friends lang yun ang duha. Unsa may mong buhaton? Kung musupak si mama ni mo sa tong relasyon. Kung mapasabot ko tingali si mama, mahimong mudawat ra siya sa kamatuoran. Kinahanglang imo pagit siyang pasabton? Maunay gikinahanglan, Alma. Unyag di makasabot. Buwag na ta. Kadinalian sab ni mo eh. Ayaw gud ayon pag nega diha. Tagay kog time. Okay. Kinsa makato siya, Chokes, no? Ha? Kisa man, boss? Katong chicks nga atong giluwas, good. Oy, hala. Sige kagandom niya, boss. Wa ko maghandom niya eh. Pero, kalit mo good siyang nawa, good. Wa gani magpasalamat nato nga ato siyang gisalbar niya tong butangero. Ay, ang. Misakam dag jeep. Ay, boss. Naibuga itong babae? Wa, oy. O niya, ha? Ano nga tod karon nga naghandom pa man ka niya? Wa lagi ko maghandom niya. Pero, dagan akong pangutana nga gusto na akong ipatubag niya. Ayay. So, ayay. Ano ka? Murag. Lahi na yun mo pagtanaw atong bayhan na wasda. Wa para ba kayo yab? Nga naman dahil kung wa ko uyab. Tungod na itong babayan na, nakahuna-una na ka sa papanguyab, no? Jokes. Daghan pa kong mga pangandoy nga wa matuman. Ug gusto kong ako ning tumanon. Boss, unsa pa may tumano ni mo? Nakapasara man ka sa kurso nga imong gikuha. Kanagong mid-tech? Ay, gusto pa kong mo-abroad. Aron dito, dungagan ko nga akong pagtuon sa kurso nga ako naman. Magkuan ka, boss. Mag-espesyalista ka sa dugo, ha? Kung natagag gayon, mupadayon kong medicine. Kan na. Lipay na kay mama ni Mana, boss. Kay may anak na siyang doktor. Pero, interesado ko nining surrogate mother. Unsa man na, boss? Uso na dito sa laing nasod. Ug kana, mo itun-an kog maayo. Kung unsay buhaton aron makita ang pagmatch sa mga dugo nga gikinahanglan aron mamahimong inahan o kahaamhan sa usa ka bata. Believe ba yun ako ni boss eh. Gusto yun ka mamay mong milyonaryo, boss? No, dili man. Kuan lang, gusto lang akong mapun-an ang akong kaalam ba. Mo ba, boss? Mm. Ako ka, boss, no? Mamahimo ka kung unsa to katong gimo ni unsa to gingon, boss? Katong sperm donor? Oo, kana na. Mahimo ka na, boss? Well, depende. Ha? Say depende, boss. Kung ganahan ka o ganahan ang usa ka mamahimong inahan sa imong hitsura, namang ganahan siya nimo. No? Aw, i-match dayon ang imong dugo sa iyang dugo. Pero sigurado gyud ko nga
Huwag ganahan ni mo, Chukoy. Ngano ka, Chukoy? Ganiha raman ti kang nakitang nanampiling diha. Kuan lang ma'am, kining nahiubos lang ko sa gisulti ni Boss Ronel. Kayod sa manigisulti ni Ronel. Ay, kuan man good ma'am. Nagisgod man gumian ang kanang bang surrogate mother ba? Kana kanong laki nga sperm donor ko no. Ako siyang gipangutana kung mahimo ba kog sperm donor. May katawa may noon siya. Nya giingnan kog ganahan ba kuno sa akong dagway ang makinahanglan sa sperm donor? Ay baya ka, Chukoy. Kanong mahiubos man in taon ka, uy? Naubos ko mamoy. Kay usa na di but pasabot ana. Unsa man kuno be? Nga bati kog naong? Pangitag sa amin. Og panamin, Chukoy. Una ka mahiubos, ha? Ha? Nabi, unsa may nahitabo nimo? Ha? Nga naman, ma? Murag do na gyud kay problema. Ma, Kanus ka lang magtago sa imong problema, no, be? doon na bitaw ko'y problema. O tuganon takit ka. Maglisod lang ko unsaon ako sa pagsugod. Kana ba nga magkasabot ka na ako. O dili ko nimo kasilagan. Kasilagan? Ikaw? Akong kasilagan? Mauna, ma. Di ko gusto nga masilag ka na ako tungod kay mahal kay ka na ako. Kanus aman sadgod ko nga wa mo sabot sa imong problema. Lahi di mao problema, ma. Og nahadlo ko nga dili ka mo sabot na ako. Isulti, God. Aron mahibaw ka kung angay ka ba na kong kasilagan. Ma, Nahibaw ba yasad ka? Dili ko mahimutang kung doon na kay problema. Isulti na anak, og paninguhaon kong sabton ko unsa may nakahasol nimo. mahitungod ni namong duha ni Alma, ma. Nag-away mo? Nagkasiluay mo? Tungod sa usa ka lalaki? Di na mahitabo, ma. Dili gyud kay si Alma usa ka tumboy. Si Alma? Tumboy? Di gyud siya mailhan dayon nga usa ka tumboy kay guwapa. Unya dato pa gyud. Pero mo na tinuod, ma. Usa ka tumboy si Alma. Og doon na mo'y relasyon si Alma? Doon na, ma. Ma? Ma? Maasa man ka? Ang akong cellphone. Nanawag lagi ka, Al. Imo na bang kituganan si Mama sa atong relasyon? Napugos ko sa pagtugan niya nga doon na tayo relasyon. Pero wa matiwas nga mo pa nagsulti kay dali siyang mipiya na ako. Ha? Nagkamati ko di ay si Mama nga upset ko. Hinungdan nga iya ko gipangutana. Nangutana siya kung nag-away ba kuno ta tungod lang sa usa ka lalaki. Gidiretso na ko isang tupag nga tumboy ka. Unya? Ano may reaksyon niya? Gibiyaan hinuon ko. Unsa? Nakalitan ko sa iyang gibuhat. Nagtuumagod siya nga close friend ra kita. Kung ako kay magigsulti ni Mama, No, di ko masugot. maayo nang mapasabot na ko si maayo. Hinahinayan lang nako siya sa pagsulti. Nga ikaw mo imigasto sa pagpatambal niya. Sa pagpakemo niya. Ayaw. Usay ayaw. Dili ko gusto nga musugot lang siya sa atong relasyon.
Tungod kay ako may migasto siyang sakit. Nahadlo ko nga tingali. Mao gani nga ako may magigsulti niya. Aron ako sing ingon nga in love kay kunimo. Nga hapisad ka uban ako. Ayaw lagi. Ako rin mo pasabot pag-ayo ni mama. Iya ka man kang gibiyaan. Nakalitan lang to siya. Say gayon nga maulian siya. Ako siyang paraykan. Basta, ako rin mo pasabot ni mama. Nahiubos man to si Chukoy. Naiubos si Chukoy na ko? Nga naman ko no? Kaya nga, imo man kunong gisaway ang iyang hitsura. Para kadtura, mahiubos na siya na ko? Nga no bitawang gipanghambog niya iyang hitsura? Mahimo ba kuno siyang sperm donor kung dunay magpabuntis nga way bana? Uy, kay doon na di ay ingon ana? Magpabuntis bisag way bana? Wa pa sad ko makaagi ana ma. Ug mo ni akong tun-an dito sa laing nasod. Ronel, anak, madayon ka gidi ay sa pag-abroad dong? Desidido na ko ma. Mo sa akong tuyo nga kung makatigom na unya ko. Ipadayon ko nga akong ambisyon nga may mo usa ka doktor. Mo padayon ka sa medicine? Kung natagan og gigayon, why not? Kung buhi pa lang unta ang imong amahan. Tingali, medisina na gid unta imong kuhaon. Kung buto na naon ma, maumaora gid ang gasto sa medtech o sa kursong medicine. Kay professional ka naman gyud. Hatagan ko ikaw gigayon nga magtuman sa imong gusto. Ang ako lang gikagulan, kay malayo ka nako. Ma, dali ra kay mangligid ang panahon oy. Kabla ka ma. Dili ko mo pauli din sa ato nga dili magbaon sa akong kadaugan. Wow! Lami lagi atong sudanon, ma. Gituyo ko ni sa pag-andam para nimo. Mo trabaho para baka. Wow! Pinangga ginay ko nimo, ma. Thanks, ma. Salamat, nak. Ay, nahadlok lang ko nga kunwa na unya ko. Ambot, kinsay mo ati man nimo. Nganong nakasulti ko ka, anak, ma. Mamaayo ka ra sa imong sakit. Kanser, may kaayuhan pa ka ni. Mag-ampo lang ko ta. Muani ba si Alma? Nganong nangutana man ka kung mo ani ba si Alma. Gusto kong makigsulti niya. Mahimo ko bang masayran, ma? Aw, kung dili ka gusto masayod ko, ayaw lang ko tubaka. Malipayon ka ba o ba ni Alma? Nganong imo man kong gipangutana, anak, ma? Dili man tingali mo lungtad ang among kasuod, ma. Kung dili ko happy o ba niya. Labing maayo kung mao ka na. Ma? Wa ka na'y supak sa among relasyon? Okay ra nimo ang among relasyon ni Alma? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!